Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Damn it! Ngarong ka. Mo'y dautan kang nahitabo. Wa na siya matubag. Human may magkasulti ka ganiya. Wa gani siya masulti kung hain siya. Ba't napati na ko ang bawd sa dagat? Which means, naa si Daplins baybayon. Oh shit! Tingalig unsay iyang nahunak na ang buhaton. Paspasan ko pa ang akong pagpadagan. Kung mahimo lang nga paluparon ko rin akong sakinan, gibuhat ko na. Aron lang maabot ko dayon sa iyang nimutangan karon. Sa imong nimutangan, Jenny. Paabuta. I'm coming for you, baby. God. Karon lang ko mabatik imong nini ka grabing kabalaga. Ngadto sa kababay. Nga dili ko gani igunsa. Ikaw lang ang nakahimos paghatag na akong nihining tagsaong pagpati, Jenny. Nga andam na kong biyaan ang bisan unsa man. Nga akong hibuhat kung imo kong gikinahanglan. Timing kayo. Nga nanawag ko niya kaganina. Nabasin nga iyang tubagon. Kaya nako'y gitanaw na yuta, dili layo sa ilang probinsya. Nindot himuong usa ka resort. Plano kinig paliton. Maduol lang ko ni mo, Jenny. Oh, wow! Kadaghan og stock sa ref. Puno kini dili lang sa pagkaon, kundi nay mga nagkalain-laing drinks alang sa bata. Nay first milk, may yogurt, may juice, og dinhi sa freezer. May mga karne sa baboy ug manok. Nasa isda ang gisod sa Tupperware. Pero magpalit paghihapon ko na si nanay sa merkado og isda. Mangita ko na siya og labas. Pero ang tinuod, gusto lang ko niya likayan. Dili siya gusto nga makikisulti na ako. Ipakita na ko ninyo nga nag-usap na ko, nay. Usbon ko ang inyong pag-ila na ko aron sa ingon. Inyo na ko madawat ni Inday Elaine. Husto, ipagawas ko ninyo. Kining manok. Mag-fried chicken ko. Paborito ni Elaine ang fried chicken. Mao ka nang ako lutuon aron ganahan siya makaon. Ay, kagahay ba ining kuhaon? Gilain-lain na sa pagbutang usudlanan ang mata karne. Tingali, aron sayo na lang sa pagpili kung magluto man sila. In fairness ha, maayo mo organize si Jenny. Lakip ang mga butang din sa bahay. Maayo niya pagkahimutang. Pero karon nga ni anak ko, ako na ang ray na pag-usab ni ining baya. Usbon ako ang pag-arrange sa mga butang. Mas gusto ko nga ako ang mupahilunat ni ini. Humulan ko na kining karne aron nga dali ra mo humok. Magluto ko og sayo. Unsa pa ba'y akong buhaton ha? Samtang nagpaabot nga mahumok kining karne sa manok. Ay, husto. Unahon ako sa pag-arrange ang among kwarto ni Dave. Wa kay ko makatagad ni ini kaganina. Diyang misud ko aron maligo og mag-ilis. Ang ako mga sinina sa una
napaghihapon sa among aparador. Gipaabot gid ay ko niya nga mo balik. Busa, dili na ko kinahanglan nga mangigi. Nga ni paghihapon si Jenny. Bisan ko na balik na ko. Pero, mas gusto ko kung mapahawa na siya dinhi. Aron masayo na lang nako ang pagkuha og balik sa atensyon sa akong anak. May gani kay nakatuog na ning bata. Kapoy kay tubag. Magsigig balik-balik o pangutana kung unsang oras sa mauli ang nanay Jenny. Ay, bastilan. Usaon na lang kung muwaas Jenny. Kung may nayon nga mubiya ni kinidin basta lang, kaluoy naman lang ang taon na yung bata. Ay, wag yung ko magdahom nga, mubalik pa din his Amy. Unsa kay nitabo niya dito sa syudad nga, nakahukom sa pagbalik. Gamanan gyud tuod ang gugma. Kay bisan pa man buhat niya kaniadto ni Dave. Nakahimo pa man gihapon kini sa pagpasaylo kaniya. Pagkaswirting babayhana. Kalayo na ba na akong nabaktasan? Ay, nabibabihan na. Kusog-kusog na ba ang bawod? Hangin manggod. Murag maglaglain ang panahon. Kauwan nun. Muabot na lang ng uwan karong taon-taon pero wa ko pagyapon makita si Jenny. Kinikiling bayhan na yun. Wa na siguro siya din hindapita. Nga bang may subay pa man ko og layo gikan sa baybayon tungod sa amo? Nga, dili naman itong maabot babayhan na din eh. Mubalik na lang siguro ko sa kong agi. Kay gikan sa init kayo ko ganina. Kalitra ba nga midagom? Ay! Last na lang yun. Gamay na lang yun. Usubay pa ko sa unahan. Kasi nagsigira to lakaw ka ganina nga way tumong. Oh, murag doon ay nagbuyod nga tao sa unahan. Nagbuyod o tuyo gid nga mihigda sa bus. Sige sa makana. Suwayan ako sa pagdula ron nga makapangutana. Mamasin ko nga nakakita siya ni Jenny. Doon lang yung ko sa kapit nila ni Jenny. Oh, pipila ka minuto na lang. Huwag maabot ako dito. I just wish way di utang na itabo niya. Walang unta. Doon ako sa tao nga naghigda sa bus. Oh, kadit lang. Ano? Ang yung sininang agsulog. Ang yung forma. Oh, si Jenny ka na. Jenny? Jenny! Jen! Jen, unsa nita mo? Kinuo ko. Huwag si paninuot na nagbuyod din sa daplin sa baybayon. Jenny! Jenny, pagmata. Doon lang ako sa daplin sa daan. Kinaling nga, madaan ako sa hospital. Jenny! Unsa nita mo ni mo? Nene ko sa dapit. Ni ani ko. Mauni kini ang ilang dapit. Dini ko lang ibilin ang akong sakyanan ning daplin sa kalsada. Way ko'y daw. Kay way tuwing din dapita. Ug lapad usab ang kalsada. Oh. So where should I start? Unahon ko ba siya sa pag-adto sa bahay nila ni Dave nga iyang giistaran? Oh, yes. Kaya ang angay na kong buhaton. Tabang! Oh, uy!
Tabangi ko! Oh, may nangayog pakitabang. Hain ng... Oh, Kamal! Dave! Isa ka nang imong gialsa. Tabangi ko! Daduta si Jenny sa ospital. Oh, baby! Baby, what happened? Unya na pangutana. Abli ang imong pultahan. Pagdali! Oh, okay. Oops. Nakapahilo na nami. Usay nito mo. Huwag ko masayon. Nakita ko na lang siya nga nagbuyod sa baybayon. Shit. Nagilak siya kaganina. Nga kong gikasulti sa cellphone. Unsa? What did you do to her? Naghilak siya? Yes! Nganong naghilak siya. Pero wa siya mutugan. Nga akong gipangutana kung ngano. And so I rush here. Oh. Kung unsa maganip may tabo ni Jenny. Manubag ka na ako, Dave. Unsa? And so you better pray. Kaway na utang mahitabo niya. Kung may tao man nga lawang mabalaka, kung unsa may mahitabo ni Jenny, ako ka na Diyos. Busa, ayaw ko kudlata. Kay kung mahinungdanon siya alang nimo, labaw na mahinungdanon siya para nako. So you love her, huh? Oh, Ay napagtubag. Taguin na lang sa imong nahuna ang imong tubag. Because whatever the answer may be, kuhaon ko gipon siya ug ipalayo nimo. unsa? Shit! Namisik ang mantika sa akong paglunod sa manok. Shit! Kapdos akong panit nga napiskan. Mo gini rason nga dili ko ganahan manluto eh. Pero wag ko mahimo. Kinalang mag-anad-anad ako pagbalik ni ini. Oh, no. Karon ako mag-anad-anad. Kay si Dave ang mubuhat ni ini kani adto og si nanay. Si Dave ang mangako sa mga trabahoon sa bahay sa una. Sa dili pa siya motrabaho. Pero karon gusto kong ipakita nga nag-usap na ko. O nga, usa na ko ka maayong inahan og asawa. Kinalang buhaton ko ang tanang buhatonon sa usa ka buutan nga asawa. Ang pagpanlimpyo, pagpanluto, ug ang pagpanlaba. Ay, madaot na jud kini akong kamot. Kung lakip ang pagpanlaba, ako pa na buhaton. Shit. Pero bahala na. Kung makuha ko na pagpalik ang ilang mga pagsalig, mahimong mo request na unya ko ni Dave nga magkuha mi og katabang. Ug unya, padak-an pa namo kining among bahay. Ug unya, mahimong ako na mismo ang muhagad niya og kasal. Yes, why not? Wa na ko'y planong mo palayo pa niya. So nga nung dili naman lang niya magpakasal, aron mamahimo na ko niyang legal nga asawa. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!